Lacson mahigalalabot sa change of leadership sa Senate, no? Ato nisgutan ron mahigala pero dili pa diri mismo sa ato sa Banilad. Doon na may nag-post Inday Ken. Atong basahon ang iyang post ko, no? Nabatay screenshot ang iyang post dong. Na nag-post nga iya ko nung bana gi dagit. Pero may gani kay na uli ra ko ni dayon sab Inday Ken. Pero giswayan nagdagit nga may CCTV mga sukitig paminaw. Atong tagagpagtagad sa mga higala ha. Naon sa gitabuan kinsa ni mga tawhana nga buot mo dagit mga kagalaan niining iyang bana. Unsa may sa day niini og maohon, no? Atong hatagag pagtagad mahigala ang maong video footage mga sukitig paminaw kay nakuhaan man ni og CCTV. So atong tan-aw permiro nakaingon tag tinudili pero naa may CCTV mahigala nga nakuha. Naman ni siya kuandong, naman ni siya audio. Di ato ko na i-play sa ko ng CCTV be. Gamay lang ha. O kini. Diin man dapitan ning kuana. Be. Okay. Naa siya audio wala ra. Nara wala ra audio. Mao ni siya be ato sa tagapagtagad mga kagalaan ha. Unsa ni hitabo ang mga sukitig paminaw. Okay, ngano man ning kuana. So mao ni ang sitwasyon nga nakuha sa CCTV mga kagalaan. Kidnapping alert in Cebu kuno ni. Atong basahon ning iyang post kasamang ni Muel. Karon totod ang screenshot na siguro sa post atong basahon mahigala. Okay, mao ni mga sukitig paminaw ha. So ni ani usa ka SUV nga dunay white SUV dunay duha ka tawo nga nakabarog. Naunsa man hitabo ha? Ilang giatangan ning kuana? Bigamay lang kayo mga sukitig paminaw. Kay matingala man ta makigalaan. Ngano man ning hitabo kay doon na may nag-post good mga sukitig paminaw nga kuan kinini ang kidnapping alert in Cebu for public awareness kuno beto sa klaroho na ngano man ni unsa man hitabo so ni ay sakyanan nga duha dunay sedan nga naa ni hunong og kalit nya diya poy van gisud ning gikuan ning usa gigunitan aduha ka tawo din ning gigunitan gisud sa van. So gidagit ni duha ka tawo. Ngano man sa may tuyo, no? Okay, so mo ni gipasok dito mahigala sa van. Kuya no, kining duha ka tawo mga kagala, gisukmag Sukmag ano musud sa sulod. To na, daga na mahigalang van. Gusto pa ni sa mo gawas kining maong tawo. Ipaslak na sa sulod. Okay. Uy, hala. Gidrivean ang kuan? Ang SUV? Ilang gida ang SUV? So, ato na yung kuanon mga kaigalana? O, to na. Dagan mga sukitig paminaw. Kinsa man to mga tawhan na nga nagkuan? Himo niya na. Doon na ba yung report si kasama Arnold Bustamante ni day? Atong kuhaon ni sa report sa kapulisan. Kaya na may tao mahigala nga gida. Okay. So kung maahon ni mga kagilan Banilad ni diri ni sa Mabulo Police Station na kuan nasakop mga sukitig paminaw. Ngano kani mga kagilan hamo ni ang iyang kuan natay screenshot dong atay pa kani kidnapping alert in Cebu for public awareness matod pa. Last May 11, 2026 at around 2 o'clock in the early dawn in Miranza Center, Banilad, Cebu City, my husband was forcefully abducted and illegally detained several unidentified individuals. So, niadto kunong Mayo 11 da ini mahigala mahitabo. Diha sa mga alas 2 sa kadlawon, napanin sa kalsada ini mga alas 2 sa kadlawon mga kigalaan, sa may Miranza Center, asa man dapita Banilad, Banilad, Cebu City, ang iyang bana, gipugos, pagpasod, gipugos, pag-abdak, unya illegally nga gidetinar mga higala sa mga wa mailhi nga mga lalaki, mga individuals. Fortunately, Glenn's whereabouts were immediately discovered in the morning of the same day, May 11, 2026. Sumay gani kuno kay nadiskubrihan ang nahimutangan ni Glenn, nadiskubrihan dayon niya ng pagkabuntag anang maong pizza, Mayo 11. While this unfortunate and life-threatening incident has already been reported to the authorities for proper action, the identities of these individuals are needed for purposes of filing civil criminal cases against them. So samtang, sabi na siya, pasamtang kining maong unfortunate
og usa ka makahulga nga panghitabo na report na taho na kini ngadto sa mga otoridad alang sa proper nga aksyon ang kini ang identities mga timailhan ang ilhanan niining maong mga tao gikinahanglan gyud alang sa pag-file og nagkadaiyang daghang kaso nga kriminal batok nila kay on mailhin ning maong mga tao. With this, we humbly ask for the public's assistance in determining the respective names of these individuals who took part in the abduction and detention of Glenn. Niining puntuha mga higala sa mapaubsano namo nga mangayo og panabang sa publiko sa pag-ila niining mga pangan ining maong mga tao nga nakatampo sa pag-abduct pagdakop o ditinar ni Glenn. Iyang bana ni. We are willing to give a reward of 5,000 pesos per individual, per name, for those who can give us the necessary pieces of information. Andam ko no sila mahigala nga muhatag og tag 5,000 pesos kada usa nga ngan. O kinsay makahatag ni ining maong mga impormasyon. The plate number of the Toyota Vios used by unidentified individuals is JAQ 8686. Thank you. Matod pa. Kaning plaka di ay niining Toyota Vios mga higala na ilhan kini nga JAQ 8686. Mo ni ang plate number. Kaya ato balikan ha. Tanaw. So kini duha man ni kabuk ning gidagit day. Iyang bana ni og kining usa kinsa man ning usa. So naas na kadlawng dako, naas na tindog-tindog gawa sa sakyanan, mas lisod ning naas gawa sa sakyanan tindog kisayon kang sikupon kasamang kay. O kami maay na nod tani sila pero tingali pahangin-hangin lang sa siguro. Pero kining ilang sakyanan andar naman ni dai kini SUV, no? Na naman siga naman oh. So wa sa kumpiyansa siguro ni sila. So naa diha oh. Taod-taod dunay usa ka nakaparking na daan ning sedan dito sa unahan. Pag parking sedan ni hunong og kalit tunga, ni dunay van nga ni huno ni kalit sa og hunong mga kagalaan og nanggawas ning duha ka individual nakapuwa og nakakuan. So sa van day upat di kabuksod sa van, asa sa auto kumaahon. Oh, ilang gi sud ning maong mga lalaki. Gipasud sa van. Kuyawa ni gidagit man ni mga sukid paminaw, gidampot ni. No? Oh, gipasok gid pagmaayo sa sud mga higala. Unya gusto ning mo dili mo sulod ning usa ka lalaki gisukmag, no? Gisukmag hantod nga to na gipasok nila sa suod gyud mga higala nga makasuod gyud. Okay, to na lock na ang van. Pagka-lock na mga sugid paminaw. Sugida nila ang SUV. So upat ka tawo ang sakay sa sedan, ang duha na moy nida ining SUV. Asa usala di katulad na nakapuwa. So gidagit nila ang duha ka tawo plus kining maong SUV mga sukid paminaw. Straight to the point. Atong kuan og pamahayag ani ang kuan ang Mabulo Police Station na unsang hitabuan ni mga higala. O nakuha na ba kanang kasamang Arnold Bustamante ni maong report sa habig sa tong kapulisan kay sa man hitabo nitong Dakbayan Sugbo kung maahon mga sukid paminaw. Ngano na nani naman ni? No, nga kalit lang mga higalang kadlawong dako nga naa diha mga sukid paminaw. Pero kinila ba og atong balikan kini mo ni kung atong balikan mga higala to analisaron ha. Balikan nato kuno dong. Rewind kuno dong. Naa diha kini murag kuan maning sakanana. Mura ni og dili ni mura manig L300 kuan siguro day. Land Cruiser. Land Cruiser ni sakanana, white o color. So duha ka tawo naa sa gawa sa Land Cruiser. Naigitawagan ning usa pulos na kaitom. Nya kini usa asa makas Glenn ani. Pero katong sedan to sa unahan o daan nagparking sa unahan ni mga sukid paminaw. Nagparking sa unahan ng sedan. Unya, okay, to naman. Ano ka nung sa may atraso ani ha? Ngano man ning kuana? Okay, atong balikan mga higala ang ato mga higalang gisgutan no. Di patama adto sa Senado mga higala kay dunay confirmation si Ping Lacson nga nag-effort gyud sila ning kamot sila unsaon nga mailisan si Alan Peter Cayetano. So kinsa ilang bilahon ka? Di kinahanglan mag 13 votes. Aron makuha lang niyo majority. Kinsa ka ilang birahon manida kong pangutan naron? O kinsa ka po'y mabira?
no ato ning isgutan ron mga sukid tigpaminaw. Pero dili pa naman ko nahitabo god nga kidnapping alert kuno sa Cebu. Unya atong gitan-aw mga kaigalaan. Unsa may atraso gid ani? Naa ha, kadlawon sa man puning ko ano, mo na nga gusto ta mahigala masayon. Kadlawon dako naagi parking nga sakyanan. Kana nagparking si kanan pero padung na ni andar. Kining usa do na gitawgan sa cellphone. Nya kining usa nagtindog-tindog nakasandig sa sakyanan nga puti. Mura ning sakyanana og Land Cruiser o dili ini Land Cruiser mura ni og Nissan Terra. Dili po ni Fortuner, dili po ni Ford names. No? So tan-aw nako dinhi Ford Everest. Dili po ni siya Fortuner. Tan-aw nako nanay mga Land Cruiser ba kani or Nissan Terra na impormaha. Di po ni Montero. Di po Montero day. No? So mo ning hitabo mga kigalaan. Diri ra ba din mahitabo mga higala sa Miranza Center. So kanang Miranza Center di pa kaabot sa University of San Carlos. So sa unahan doon na ni move nga kuan. Names ato bali rewind ko nito names pero atong butang circle ko nitong kuan names. Kaning auto names. Dito ha kana butang to circle. Nagparking daan dito sa unahan ng auto. So mula ni sa og konsabo daan eh. Nagtinawganay daan eh. Kana man sa parkingan Kanahan na ang auto. Ang van dirigikan sa Pikas o makita sa CCTV sa sagikan. Ba't kanang auto, nagparking daan. Santa nagparking mahigala ng SUV nga puti. So kanang Toyota Vios manday ko ni mga kaigalaan, no? Gaparking nga taod-taod ni dagan padung diha sa kining SUV. Nganong wa man pud manood ni sa SUV ning duha ka lalaki. Mo ni hindagan na tong sakinan. Pagdagan niya manghigala, atras na, no? Ni-move na atras padung kuan na dayon. Move forward. Nihunong og kalit sa atubangan nga bahin ni ining SUV na naog ning duha ka lalaki pero na pa lain pang duha ka lalaki po dito sa sulod. So upat ka lalaki ning naa sulod sa kuan sedan o gikargas lang duha mahigala kining usa ka lalaki kining tambok gi pasakay ni sakay ra dayon ni cooperate ra dayon pahalo na paglingkod bag kining usa gahi kay pasudlon so gipasud mahigala gahi gyud kayo gusto sa ni pusod gisumbag pag yun ani nakapuwa kay kalo mo suod yun ipasok yung bayan sa suod kulataw sumbag nya nagdaga na mga higalan ng van sige hagsumbag hangtod nya na close na ang van. Okay, pag close na kining usa ka lalaki nakapuwa gikan sa sedan ni sakay ining puti mga kaigalaan nga SUV o katong usa pod nga kauban ni sakay sa Picasso tuluton sakay sa sedan usa ang sakay ining maong sakyanan nga puti. So tuan ang larga na mga sugid tigpaminaw. O mao ni nga hitabua kinsa maning mga dagit ini niya. Mo ni dakong pangutana, ang gwardiya dito sa unahan wa gyud kabantay. So wa siguro sininggitay or baka dunay sininggitay wa gyud kabati ang gwardiya indekin. Ay medyo layo ra siguro, no? Kalutong taon mahigala ni duol man ang gwardiya. Ani ni duol man eh. Okay, so ni duol siya mga kigalaan. Pagduol niya wala na diha humana ang insidente, may pagduol niya. So ang atong kuan ani kinsa man ning mga tawhana? Di ba ni sa mga unsa may atraso? Unsa may atraso? Mo ni murag gwardiya ba kani or di ba kani barangay tanod mga sukid tigpaminaw? Nya na may lalaki usa nga nahabilin. So sila lang duha may nagistoryahay. Labot ini basi nakakita ning usa ka lalaki nga dunay gi dagit anang lugara. Kuyawa no unsa man klase sa atraso mga kaigalaan nganong inana man dagit man no mo na itong gitan-aw mga sugid tigpaminaw kay lisod ba sa nakalakiha mahigala o kini kadlawon dako ni alas 2 man sa early dawn sa tupa alas 2 sa kadlawon mga kaigalaan kini maong insidente ato ning balikan mga sugid tigpaminaw unsa gining kuana ngano ka ni mga kaigalaan niya isumpay-sumpay siguro ng CCTV ani sa unahan og naunsa ni. Pero gibalik man pod siya pagkaugma. So unsa man gingon sa ato pa kini iyang bana day wa day kailan iyang bana. Wa man mabunit ni mga tawhana. So kung imbestigaron ni mga kaigsunan apilog imbestigar iyang bana nga kinsa man di kanhi mga kailara do na kay atraso unsa kay atraso? Personal ba ka nga atraso o unsa ba? Ngano man nga nainana man, no? O kay og padalitan kuan god
drugs pananglitan or unsa ba ka kidnap may lagi dagit din kay dunay laing hinungdan, di siguro maulit din pagkaugma or kidnapping for ransom idekin. Malangan-langan pa kay manegosyo pa magag moingon man tong asawa to isa kay wa pag kwarta diri or kung dunay kwarta pila may kantidad pod sa ikwan. No, so mo ni anda kong pangutana. Unsa man di po ni komedya ni nga pagka dagit-dagit kay nasumbagan man sa ning kwan. Nasumbagan man sa ning mga sukid ti paminaw. No, gipasok ko sa sban. Unya na yung mga lalaki, mga kagilaan nga kuha, no? Gipanggakos dayon mga sukid dig paminaw. Oh? Nagipasok. Katong usayano raman kay gipasok dito. Unya ni lingkod naman po sa tanong. Di ba kato, kauban na niya itong kuhanday nga. Unsa ba kang hitabo, ah? Or baka lahi yang unahuna nga. O di, landa mo kuhan na nagyo. Nantay mahimo kay daghan man sila. So ni, pasok lang siya dito sa ilawom. Lingkod na pong tanong, ba't kining usadugay kayo? Nang kupot gyud siya mga sukid paminaw nga di gyud sa masud. Oh. So duha ka lalaki ning nahabilin, ang usa ka lalaki nakapuwa ni sakay ining mao nga SUV. Unya kining usa ka lalaki makailaw ni maplano pag maayos guro na nalibog sa asam sa sakay. Adto ba sa SUV mahigala o adto ba sa sedan? To sa sedan gani sakay. Unya dayon nilarga ning mao nga SUV mga sukid paminaw. Atong suwayan og yatong i-contact ni mahigala nag-post ani dili mo tubag mga kigalaan para maklaro na to kani imong bana mao may gidagit ani basi magkasulti ni imong bana kay wa man mag post ni wa man mag bunit ni sila Straight to the point. nya unsa may tuyo unsa may katuyuan nganong gidagit unya unsa may katuyuan nga gibuhian na podayon alas sa 8:37 na mahigala Straight to the mao ni point. atong gitagag pagtagad karon og nganong na unsang hitabuan ni kay Banilad ragod ni agon ni sa pusod sa syudad ra mga higala nya nganong na mga mahitabo nga susama ani medyo maalarma sad ta no parkinganan ni mga kaigalan unahan ni sa may Santo Niño Village kining Miranza Center o adto kag Banilad mga kaigalaan unahan gamay Santo Niño Village dili pa makaabot sa University of San Carlos Talamban Campus mao na sa lugar diha oh mo nang lugar mga kaigalaan. Okay, so mo na mga kaigsuna no. So ang nag-post ini kining ginganlan og kwan. Kisan ni? Siren. Okay. Syrian J Samia. Maoy nag-post mga sukid ti paminaw. So mo ni dunay investigation sa pulis ani. Unahon pag-imbestigar gyud ni asa man manukad ang investigasyon. Aray mga higalas pamilya o nga unsa hitabuan ni. Kinsa man ning mga kidnapper kumaohon. Ang uban mahigala mo ingon kakuyawa ana ng kalakiha. Ang uban sa mahigala mo ingon nga kinini ang lain-lain na ning opinions ng mga nag-chat dili. Ang uban mahigala mo ingon kakuyaw ana nga naa may kidnapping nga nahitabo diha sa Cebu. Ang uban sa moingon dili pa na klaro ng bagito ng mga kidnappers tanawang linihukan. Napoy ni ingon dekin nga basig pang content ra na. Lain-lain opinion mahigala ng mga tao. Pero kaya di ni komedya ha og pag content pa ganit ni di kay ko makatuog pag content kay isumbag man. Di po siguro matadag pang content na kay nga nabunog ng usa. Piyait siguro na pag-content man kisabay tag-iya sa kining iyang social media platform ana nga nabunog man ning kuan na. Oh. To igipasok na sa sud. Itabangan nagpasok ning usa dili mo gusto mo sud. Katong usa may gala paspas nga ni sud. No? Ang usa may dili. Kuanan pa gyud. Pero nakagasto ni ha kay nagoy van og naay kuan. Naay sedan nga auto. Unya kung komedya lang ni og unsa ba kang atrasuha gigastuhan gyud ni kay pila ka tawo gunang na-involve. Ang man sa di nimo na suhulan kay, ha? Ang man nag-imo lang ng di man na madaog imo lang inon nga patagay-tagayon lang mo ni kahuman. Og di pud pwede nagtagay-tagay daan ya hubog daan nya mao pay pag kauna-huna nga natay dagiton kay mga tumba na sila mga sugid tig paminaw. Presko ni mga tawhan na gyud. So gisuhulan ni o mauhon mga kahigalaan, ha? Di ba na mahimo og binarkada lang nga kanang dili ba mga dautan og hunahuna nga mo ingon lang natay dakpon, masukol pala na hinuon dakpon nimo, madisgrasya mo.
So morning nga hitabo ang mga sugid tigpaminaw. Wa makabantay gining kuan, murag wa gyud unaware gyud. Wa gyud makabantay mahigala nga mao ni mahitabo nila anang kadlawon dako. Nganong niabot ba sa sila anang kadlawon? Daghang mga questions, no? Nganong naaman po sila anang lugar, nganong wa pa man sila mamauli anang kadlawon dako unsa man klasiyas negosyo dahil nang inaan nila. Nganong na inana man. So daghang mga pangutana, I hope nga motubag unta ning nagpost mga sugid tigpaminaw nga asawa. Kay ang iyang pagkasulti, ang iyang mangbana ko no, my husband was forcefully abducted and illegally detained. Sa to pa kini nagpost, mao ni ang asawa. Ang iyang bana na mahigala mo oy abduct. Kinsa man ning kauban niyang usa, ha? So daghang mga questions mga sugid tigpaminaw unya ang atong kapulisan ron. Si kasamang Arnold Bustamante atong PNP beat reporter ato mahigalang pangitay pamaagi nga makakuha tag update ani kasamang Arnold but atong gitawagan ang atong mga investigators labot ani aron nga hibaw-an nato mahigalang kumusta ang ilang investigasyon ani. Pero mo lagi na nabalik naman ni mga sugid tigpaminaw pagkaugma. Gamay-gamay ra ni atrasuha dai kay kanang gidagit ka unya. Nabalik ka, buhing dako, tingali doon mga bunog lang siguro, kay gisumbag man totong usa. Ugwa ka kailaan na siguro yung mga kuha, nakamayong ka. Tingali gisugo lang yung mga kaila, wa sa kaila sa individual, but kinsa may nagsugo? Kinsa may inyong kunta nga makahimo, ana? Kay matanaw man yung mga angles, good mga sukid, di paminaw, ha? Straight to the point. Unsa may mga anggulo, dili po ni, napayuban mahigala, basig, kuhan ra, basig prank lang siguro prank lang kung wa mabunog pero nabunog murag lahi na nga pagka-prank mahigalag nabunog kay sukmag mo siya to milihok tong usa ka kuan dito daan nag-andam na daan dito ang sedan nya ni dagan wa gi kabantay ning usa di ba kaning usa kining tambok mahigala nga kauban o kining usa ka lalaki nagtindog-tindog. Padung naman sa sakay. Padung na Gigakos ni mga kagilaan ang usa ang tambok gitabangag kuan. Duha gitabangan putong usa og tulo. Nya upat na kabok nagtabang Na kalima na kabok, lima kabok among tabang nimo. Gipasok ka sa van. Di gyud ka kuan ana, lihok. Sumbag do. Kay di man sa gustong pasok sa van, kini nakapuwa yang gisumbag na mahigalang kuan. Sukmag.